Itchinyo College. Mga sosyalan, mga tao, mga only dato ang maka-eskwela na. Kasagaran, mga dato. Ako nangandoy, bidya kong eskwela na sa una. Hanggang sa katigbian, rin ko nga college. BWC, rin din taon ko. Kaya may kaya, kaya akong ginikanan may trabaho ba dya. Ang karon pasmuhan na po ko ani kay magwat-wat ko man ko. So na pala man jud daghang kwarta di ngano magprasis-prasis pa manggugog mga mga disability, mga sickness, mga ano nga na. Nakaroon kay kuangan lagi kwarta kay guys, it's me Gids King Ayon and welcome to my YouTube channel Gids King Ayon Vlog. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe and please click the bell button para notified at ma-update po kayo sa mga bago kong video. So ngayon guys ay araw ngayon ng Miyerkules, it's my day off. Pupunta ako ng mall. Kasi may asikasuhin, di na ako magtagalog. Padong kumulakaw, dadi ako rin boarding house, da mo ulakaw na ko karon padong kay na ako asikasuhon dito sa atong kuan. Na ko'y precision di na itugaan kay it's complicated. So karon padong na kumulakaw unja. Mag-vlog na po ko karon. At the same time na ko'y himuon. Sa mukha eh. Igang ja init ra ba kadyo magbaktas na pud ko atong kuan karsada. Ja pananawon na pud kuan kay vlog naman pud kuan So tara guys, mulakaw na ko. Bye-bye. 20 minutes later. Naadi ko diri sa kanang ospital kato nagpakuan ko sa medical certificate sa manghod. Diyan na ko diri sa Itchinyo Hospital. Nagahuwat na naman ko sa doktor kay gihatag naman ang ako mga certificate kay pa remarkan lagi kay para makuha ang kaabil ang manghod sa disability sa SS na mo nang gatuwat ko diri kay napamay laing pasyente sa clinic ni Dr. Pitalcoren. So watuwat sa lamang po ko unja gikan man ko dito sa BTC kinapo kay gipalo up lagi po dito kay sa lo unja kinuo ko baktas ko muna diretso diri sa Itchinyo Hospital kay para okay na lagi ni haguan naman magpalo up ta mga process sa papel kaya sa kinainitan ba kaadyo munang gahuwat pa ko sa remarks sa doktor. After muuli na pud ko mubalik ko sa SS dito ko gikan sa SS wa ko pasudla aga akong process pa ito pag sickness so sa manghod kay nasakit pa lagi yung manghod pag July 2 pa to until na wa pa jahing suwat na ko mga follow up dito dawa gihapon mo nang gusto ta ko musod pero di ka kasud kay stricto kaadyo ang SS nga di ka pasudlon sa naman July 2 to na ko gi-process sa papel hindrap ko dito SS nga drop box. October na laman ugma kay September 30 maron October na ugma pag ihapon nagpaabot ni kay gamitunon ba dito namo tong adyo na laman tong nay madawat sa sickness ang manghod kay napa ba mga follow-up check up ug kuan kani mga tambal adyo na laman to giza madawat sa karon hi-file na po ko disability niya adyo na laman pud karabuan na ay madawat kay para sa tambal kay piki na kaadyo sa karon gipabalik-balik lagi kinakapuyan kapoy na mag-process tag papel nga boy kasiguraduan dali aga wat-wat ko dari nabilado sa mga kukuaring hospital ito naman kung papel ng ihatag guys na ako diri na ko rin gadungaw-dungaw kay kapahangin hangin ko ari kay igangan aring sud unja nako diri sa atbang sa eskwelahan sa Itchinyo ba mo ni eskwela building kani hong kuanan building ni sa Itchinyo nga hospital ja kari nasa hong likod mo ni building sa Itchinyo Itchinyo College nga
mga sosyalan, mga tao, mga only dato ang maka-eskwela na. Kasagaran mga dato. Ako nangandoy sa eskwela na sa una hanggang sa katigbian rin ko nga college. BWC rin dyan din taon ko. Kaya may kaya ang ginikanan mo trabaho ko dyan. Kung karon pasmuhan na pagkuhan ni kay kutuwat ko man ko. So na pala man dito daghang kwarta di ano magprasis-prasis pa mga mga disability, mga sickness, mga anang-ana. Nakaroon kay kuwangan lagi kwarta kay napudang papa nga nakuan napoy papalitambal. Muna nga ako lagi nagprasis ako may nagbilara so ako may nagprasis tanan ako tanan nakatuyan dyan. Adyan na lamang po kay haong isuon jik-jik nasa Cebu mo supportan po og kwarta sisa po tighatag ng kwarta hindi pasalamat lamang po kaya punta kay naisuporta kwarta maluoy na ba dyan ko kay iza na tanang kwarta aho po kamay ra ba dyan kong maswildo kay pila na may mong gijutihan pero bahala na naman igwanta kay man tagaan tag problema sa Ginoo nga malampasan ra gihapon na nato way gihatag nga problema sa nato sa atong kinabuhi nga di nato malampasan basta mosalig lang ta sa Ginoo fight gihapon Tsakaran guys pasang dungon adto kay basi katawgon ako balik kay basi mawahi na po ko mapulihan mo ko dugay na po kog samot ani so ako sa lamang pagnon salamat. A few moments later. Ano jud ko sa ang ikuan na hatag na sa doktor agad itong papeles unsa mo naog na doktor ko sa elevator sa mga ko mamuukab nara guys nala ko sa doon ko sa ground dyan ako aring sud are sa ako ra isa sa unang pagod ko ang elevator karon di na ignorante ko sa una ay gawas na ko 2 hours later. na ako diri sa pharmacy kay ang pabayloan yung palit og tambal sa papa ba karon gapaylo na pa kay giriton kay dili man mao ag na reser na palit lahi ang tambal so garuwat lang ako ari so daghan ko kilakaw wala pa na ako sa pharmacy na ko nagapaabot sa puto kay si Mariton pato dili gud mao ang is balik wax lakaw rum lawang palitambal doon sa hospital doon sa clinic doon sa SS naghana lagi nakaran giuna na po ng palitambal kay para sulit lakaw nakaran diretso na malapyan paman